Okay, next. Ay, madam, good morning. Naibag nga bigat niyo, sir. Ay, naimbag ang bigat yaw, madam. Si kayo ni? Ay, madam, dati ni. Nakakability bio dita kon madam, no? Unya dyan na. Da kayo ni Sir Edwin. Ay, madam. Natanay, nagtakay. Ay, Sige, Sir Edwin. Kahit ko man nga maamuan, no, apay nga nag-apply kayo dito kumpanya tayo. nya. Ay na, madam. Dati paskilyo Jerwar. Nagdakay, madam, di karatulayo dyan nga. Hiring, kuna na. So nga nag-apply dito, madam. Nuwag kumagay, handa ko mga nag-apply dito. Di Jerwar, madam, di paskilyo dyan, nagdakay. Aya, ano di pa yan? Kumain, di lang. So nga nag-apply at, madam. Okay. Sige, garod, sir. Tell me about yourself, sir. Kahit nga mamonti kampanya, no, niya pa'y dagitidad mga nga maipanggap kanyayo. Maritis sa mo dati. Kaya interview kanya. Madam, adat ko yun na, dagi jay may panggap kanya, madam, jay buong nganagan ka. Gusto mo na dyan, madam, nga maamuan nyo may panggap kanya, dati pwede dagi address ka, dagi dado mga detalye, no, manutawag ko, madam. Kaya, ina, po kay yun sapay lang mga chismisa dito, may panggap tibiyag ko, madam, may privacy minute na dyan, ang pamilya, madam. Dati na namin eh. Nagiging detalye nga mabalin nyo nga maamuan kanyak, madam. Ang gabi ko mamin dito bio dita kon, madam. Basahin nyo latan. Gagagatan nyo magamit tayo basa, madam. HR kayaw, madam? Ano? Eh, awan, madam. Latan na, madam. Basahin nyo latan, madam. Ay. Privacy gayam aja yan. Ewan, madam. Kaya kamaligayam nga talaga dedi nga damang yadi tell me about yourself. Letting nga ro din, sir. Ewan, madam. Kamalingatal talaga. HR ka ba ngatal talaga, madam? Apay? Kamali gamin dagi jay damag yaw. Dapat sukatan nyo gamin dagi jay damag yaw, madam. Apay kasla nalalaing ka ba't niyam siya kun manong? Ay na, madam. Sa nga gasop nga kumpanyan, madam, kinagaplayak. Igi sa nga gasop nga kumpanya nga nagaplayak. Sa nga gasop mo lang nga HR tinag-interview pa niya kun, madam. Kamali di question mo. Sigurd manong anya iti mabalin mo nga maiyambag iti kumpanya. Na, ambag. Ay na, Wala apo na. madam. Nakababa ng ti kumpanya yaw. Nabasa kiti Facebook. Nakadakil dati kumpanya yaw, madam. Tapos agpaambag kayo. Ay naapaw. Agap-aplayak pa lang ti trabaho, madam. Maumpay ti swil daw. Tapos agpaambag kayo. Awan to pa iti kwartak tata, madam. Kas yan? Mabalin kayo nga rin nga mga rugin bigat. Gabigatin, madam. When, sir? Kaya usawin. Harad na ka. Yes, sir. You're hired. Ay naapaw. Thank you, madam. Urayin nyo lahat na titawag kun, madam. Tumawag at tulatan nuak ka bang rugit ti trabaho, madam. Anak ka ng pu.